ulog sa Eid'l Fitr, usa sa lamiang pagkaon nga gihikay alang sa bangkete ang lechon baka. Pilawan usab nato ang giandam nga lechon baka sa kapulisan alang sa Eid'l Fitr celebration. Ani ang report. Sayo pa lang sa buntag, gituyok na kining duha kadakong paa sa baka, sunod sa PRO7 quadrangle. Matod sa tigtuyok nga mulanat sa tulungan to sa 4 ka oras ang pagluto nini. Slow cooking ang pamaagi o gikinahanglan nga maayong timpla sa baga sa uling aron maayo ang kaluto o matagamtaman ang kalami nini. Depende lang sa uling. Kung nindot ang uling, 3 kapin or 4. O bati nga uling, mudangat yung 5. So pagluto ninyo sa man ka ng slow cooking? Oh, slow jud kay para nga nindot ayan luto. Takdo nga nahuman ang pag-ampo sa mga Muslim. Naluto usab ang litsong baka. Inanay ang paghiwa sa nalutong litsong baka kay giuna ang ibabang bahin nga mao'y gibutang sa tray nga adunay sauce nga gimarinate aron himuong sawsawan. Perfect kaayo ang kahumok dihang gihiwa-hiwa na kini. Juicy usab kaayo ang unod nini. Dunay special sauce. Dami. Dami siya. Dami kayo. Dami siya. Ang lechon baka, patukuno kung adunay selebrasyon o seasonal lang, busa medyo mahal ang presyo. Ang usa ka paalang, 9,500 pesos ang presyo. Doon na ba may mga secret ingredients kalami so sana gipangpahid diha? Oh, naa siyempre na gyud ka aron para malami yung kuha na to baka. Sa mga lamas-lamas. Oh, naagi mga ingredients na to nga para pambaka jud nga ang tao di jud magmahay ni kaon ba. Apan ang presyo, dili na lang balihon sa kalami sa lechon baka. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.